Kining mga pamaagi or mga gipangtudlo ni Hesus, murag sukwahi gyud kaayo sa atong tawhanon nga pagsabot unsa ang kinabuhi. Ang atong tawhanong pagsabot sa kinabuhi nga kung buutan ta, kung magtinarong ta, wa gyud pag-antos. Nya naa gyud ang grasya. Pero magbinuang ta, gabaan ta. Di ba? Mao man ato dayong nauna, no? Gabaan gid ta. Mao na mga taong magbinuang, maingon ta ka ikadisgrasya ana, gaba na na. Ana. Labi na na mga matinumanon sa gusto, kanang badlongon sa ginikanan, di tuman, ikadisgrasya, kana, gigabaan ng animal. O, ana dayon. Niya, kung magbinuotan, naa dayon tay reward. O, mao na siya. Pero si Jesus, lahi. Diri sa unang pagbasa, si San Pablo iya yung giklaro nga kung moabot na gani ang mga pag-antos, maglipay ta. Ana, maglipay ta. Basta naa na tay mga pag-antos, kay miambit ta sa mga pag-antos ni Kristo. Ana. Saman mo, malipay mo na mga pag-antos. Magpasalamat mo. Gisulti bitaw na. Kinsa man tong nagbasa sa first reading, wade mo kahibaw di ato. Nga niingon man diri, pasalamatan ta ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Kristo nga maluluy-ong Amahan ug Dios nga tinubdan sa tanang kalipay. Lipayon kita niya sa tanan tang kagulanan aron kita makalipay usab niadtong masulub-on pinaagi sa kalipay nga nadawat. Ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga kalipay pinaagi kang Kristo. Nya giunsa man pag-ambit? Ningon des Kristo diri sa atong atong ebanghelyo, bulahan kamo kon bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay og pagmaya kamo. Gisayunan gana, libakon kag maayo, butang-butangan pa ka, lutuson pa ka. Matod pa niya diri, paglipay. Oo na siya. Og kung ingon ani pa ang tanang mga Katoliko, wa gi problema ning mga balaod. Kaning balaod nga ipagdalag bata diri simbahan, kana wa gi nay problema, mutuman gid na kay nga naman antos man. Nya kay kita di man ta ganahang mo antos, mo supak ta. Ana, no? Oh, mo na kamong managdag bata dinhi, pamalandongi kuno na ninyo nagtuman ba mosugo sa Ginoo. Basig sige tagsimba niya, unya dito gasige di tagsupak. Niya moigo ka na sa atong pagsimba, mo man ay sugo simbahan karon. Sugo sa nas gobyerno. Niya ato yung supakon. Ang kuyog bingon kamong mga tiguang ay namo gani din niya. Supak sad, masuko sad. Antusonon man sana. Kung dili ta makaantos anang mga maayong buhat nga gidili, labaw na tingaling di ta makaantos sa dautan nga buhat nga ipadawat sa Ginoo nato sama anang kakabos. Bulahan kamong mga kabos, kinsa may ganahan natong mahimong kabos. Pero kung andam tang moambit sa kasakit ni Kristo, malipay gitag mahimo tang kabos. Niya kamo, malipay mo guwa na mo'y kwarta. Sige. Malipay mo masunog turon inyong balay. Dili no. Mahimo mo kang kabos ana. Malipay ka gilungkab na turong inyong balay dito, nya gihurot og kuha imong kwarta. Malipay karon kung nahack na tong imong account, ngimo ditong gitipig-tipigan nga pila ka libo, hurot yung kakuha, lipay ka. Wa na ay, simba ko sa padero, simba ko sa mao nay hinungdan nganong dili kayo ta malipayon. Kay ang kalipay di ay sa Ginoo ipaambit sa muambit usab sa iyang pagantos. Nya mao ni ang kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan, kana bitang kalipay nga wa magikan sa imong paningkamot. Nanglitan Naa roy nag-text nako, "Father, ani ato pa ning niagi mga semana," pero hangtod karon iya ning testimonya. Katong gasigig daot niya, siging libak niya, saon man ni nako, Father, nga murag di man gini sila mohonong og daot nako. Mura mag ako gi ilang kontrahon bisag wa ko makigkontra nila. Nya sige lang kog ingon, "Higugmaa lang, higugmaa lang. Higugmaa gyud." "Unsa ang paghigugma, Father, nga magsige mag-abusar? Ako may sigihag daot." "Ah, sige lang, higugmaa lang, bahalag patyon ka, o amang kapatya." Karon ning text siya nako, "Father, gisigihan ako sila higugma. Ako pag yung ihatag nila ang ilang mga panginahanglan nga wa gyud ko'y pagpangayog bayad. Pagkalipaya nako karon, Father. Wa man sila mga usab pero lipay kay ko. Pertigi niyang pasalamat, naa jud ko'y kalinaw ron, Father. Salamat gyud kay Father. Mupadayon jud kog hatag nila bisan pag mupadayon sila sigig daot nako." Nang ana. Kanindot ana. Awa mo nindot eh. Naasay bana karon. Mo nagkayabag naman yung mga asawa karon. Usa ka bana, naa sila'y tulo ka buok anak, ang asawa nangabit. Nangabit. Nya ang bana siging pasaylo, siging pasaylo, ning daga na gyud mga tuig, sige yung pangabit, pero tipon pa sila. Ang bana magsige ra gyud ingon, "Day, gipasaylo gyud ka pero sakit kay ning imong gibuhat." Ah, harap-harapan na gyud sa bana. Dadon ang laki. Ana. Ah, hilak lang kunong bana. Ana, pasaylo lang gyud. Nakarong bag-o kay mobiya naman gyud. Biyaan naman niya iyang mga anak. Niyang bana, nagtrabaho, ang, siya to aras balay. Ah, housewife pa siya ba? Ang bana taon, sige remit sweldo niya ang laki, igo kawagtang dito sa bana, banos ang laki dito. Ah, karon biyaan naman. Nihilak gyud ang bana. Anday ay lagbiya para sa mga bata, bahalag magsige kag panglaki. Kay wa naman jud kakauyo nako. Pero para nalas mga bata, ni biya man gyud ang asawa. Nagpundok og kuno ang mga silingan kay kuan gyud ba, unsa man kaday nayabag ka sa ada yabag og taon. Aw sige, nayabag, magyabag-yabag nako, biyaan ko gining tawhana ana. Ah, kuyog ngadto sa laki. Ang bana nagpabilin niya, gipangutana na siya, "Nganong ingon ani man ka ka mapasayloon sa imong asawa?" Niya ingon ingon din kunong bana, "Sige magugug paminaw ang waling Padersiano." Mao gini nakaingon kay dili pa tungod sige kog paminaw na iyang wali, gipatay ko gini ng asawaha. Pero karon ako gining pamatud-an nga naagi kalipay sa paghigugma aning asawa og pagpabilin nga buutan nga bana sa akong buang-buangon nga asawa. Daghan kay nangalipay sa mga silingan, daghan kay ang ni-text nako ani ang usa sa iyang suod kayo nga suod sa nako, ingon siya, "Salamat gyud kay Pader. Daghan jud kay mig nakatunan nga wa gid ni namo makatuon una nya karon malipayon kay siyang gatiman siya mga anak og nagpaabot kanus amo balik ang iyang asawa nga minglakaw ni kuyog sa laki." Unsay tawag ninyo aning klasehas bana? Tarong o buota, buangon? Buangon oy. Hay nago niya gibutang iyang pagkabana. Pero nahimo siyang buangon tungod og alang sa Ginoo. Ug mao na ang gitawag og the wisdom of God greater than our own wisdom. Kay usahay ko kaning atong kahibalo mutug-an nato sa paghimo og hustisya nga tawhanon. Inhustisya ginigibuhat sa asawa. Inhustisya ginaglibakon ka, inhustisya ginag-ilogan ka sa imong kabtangan. Pero unsa may pinakahustisya? Nga moambit ta sa kasakit ni Kristo aron dili ta makasala, dili magkusmod ang atong naong, dili maigo ang atong kalag sa sala. Kay kani magong sala mao man guni ang pagsupak sa gustos Ginoo. Nya kada nato supak sa gustos Ginoo, magkusmod gini atong naong. Kay pangita diyag tao nga nisugot sa sugo sa Ginoo nga nagkusmod, malipayon. Ika na ingong Ginoo, tamparoson imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas. Kanang gasigig panamparos, mao nay kusmod og naong. Pero kaning gitamparos, nga nahigugma lang gyapos gatamparos, mo smile ra na. Atis tingin nga sa inyo, iguli. Pagpatamparos mo dito, nindot kayo. Pero ayaw patamparos, ig-action, tamparoson ka. Sige, tamparosa. Sige. Ana, ana, di ba kamong duha mo kusmod og naong? Ah, sakto ko, dili? Ah, nya, inyo nang sundon. Ah, mingon sa father sa duin sa father. Ah, oh, bahala mo diha. Sugo na sa Ginoo, wa man say mawa. Say mawa mawa. Way mawa sa Ginoo kung ato siyang sundon or dili. Kay ngano man, lahi man siya Pinoy-anan. Para sa mga masinugtanon, tuwa siya langit nga giandam. Para sa mga masinupakon, tuay impierno. Mao nang di mag-uol ang Ginoo musupak-supak ta, kay ngano man, at the end, di man kita magkatipon og siya. Tua may kayong gaandam nato god. Tua may yawa nga gahuwat dito nga malipayon kay mudawat nato sa iyang gingharian sa impierno. Sige. Tutok-tutok mo mo di nako. Mao na, mao na. Nindot kaayo og atong sundon ang Ginoo, makatagamtam tag langit bisag nia patas kalibutan. Mao na ang tubag nato sa Salmo, unsa to atong tubag? Tagamtama og tan-awa unsa kaayo ang Ginoo. Oh. Unsa man ana nimo ron? Nakatagamtam na karon unsa kaayo ang Ginoo kun tapulan kay tapulan, igihan kay ka ng imong yuta, igihan kay ka ng imong tanom. Mabisag ang imong silingang mga bata, manguha lang ang imong bayabas, murag kapatyuno na kay kag tao. Makuan pa ka ana, makatagamtam pa ka sa kalipay sa Ginoo og sa kaayo. Sige, tubag mo. Pero kanang imong tanom, kanang imong yuta, mauna unta ang kaayo sa Ginoong gihatag nato aron duna tay mapuy-an, duna tay makaon. Mauna ang kaayo sa Ginoo, pero kay nangigi naman ka ana, nagkusmod ng imong naong, di nakakatagamtam. Pero imo nang ipanghatag tungod kay sa Ginoo man na ipanghatag, malipayon kay kang magtan-aw sa mga bata nga gihurot yung kuha ang imong tanom. Kasos, ni-share gid sila sa kaayos Ginoo. Salamat, Lord, ha, nakapaambit ko sa kaayos Ginoo. Kanang imong asawa, unsa man na? Maayo na, dili? Maayo eh, i-share. Mao to'y gihimos bana. Di malipayon siyang gi-share. Nya og imo nang ipusis. Dili ako ni ang asawa, buang ka diha, ako ni. Awa na, patay ka diha. Magkusmod gyud na imong naong. Kanang imong bana, maayo na. Maayo? Bunga nas kaayos Ginoo. Oh, nago kay bana. Eh, share sa na siya. Ayaw pagsige, ayaw ka possessive ba? Kita gud possessive kita sa tanan. Ang kunon gyud nato mo na ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos sa espiritu. Unsa man ang kabos sa espiritu? Kana bang ang imong kasing-kasing, ang imong spirit wa gyud mangangkon nga naa siya iyang gikuptan. Ang imong kinahiladman kanunay jung nag-ingon, "I am nothing without God." Mao nay kabos sa espiritu, sama ni Maria. Sama nila ni St. Francis of Assisi. I am nothing without God. Oh, ana. Niya, nganong imo naman ang gipuses nga imo? Patay ka diha. Sa yawa na nga kinaiya, mangangkon ba bisag dili iya. Ah, nagani gamay kay butang des imong lawas, kana lang imong cells, kanang cells of the body ba di man kita kakita ana. Sama nang sperm cell, egg cell, kakita day kana day. Di makita eh. Pero daghan kaayo ana ang nangangkon nga ako'y mo kontrol mo nang butangan akong kondom, butangan akong pills. Ako'y mo kontrol. Imo day na. Oh. Labaw na ng kilay kay makita naman na ako'y mo kontrol, ha, kiss kiss. Labaw na ng buhok, ako'y mo kontrol, color. Ana. Ang Ginoo ba gabuhat sa makita o dili makita? Eh, manindog tayo.